Tatam kila bal. Ay, kung kilaw din sa ta. Nay, ba tatam don non tatam oh. Sa ta, sa siya ni bang si, bang si mo. Kinitang min ho. Kaya ka ulit. Rồi. Sa ta mong kilaw mo. Kitang min de bo kun mun ho. Chỉ lâu lại chỗ. Quay ta hit ni quay ni na. Ta ăn ra lậu là dám gì ta. Ni kon di koi pi nang na. Mi ne kon nga. Ta ding non no kon bu. Ba ko tu na. Dang su to ni. Ni di lo se nang go ni.